sa balita sa patigayon, gilauman sa mga ekonomista nga magpadayon ang Bangko Sentral ng Pilipinas sa pagpaubos sa interest rates ning tuiga bisan pa sa misa ka gamay nga inflation sa Disyembre. Samtang nakataas ang risgo sa hinay nga pagtubo sa ekonomiya o nagpabiling kontrolado ang presyo o ang pressure sa presyo. Sumala sa Nomura Global Markets Research, posible nga magpatuman ang BSP og duha ka 25 basis point rate cuts sa Pebrero o Abril nga makapakulod sa policy rate ngadto sa 4% gikan sa 4.50% karon. Samtang ang inflation misaka sa 1.8% sa Disyembre og nag-average og 1.7% sa 2025. Ubos gyapon sa target sa BSP o gilauman nga mosaka sa 2.5% sa 2026. Matud pa sa Nomura o hinay gyapon magtubo sa ekonomiya nga gilauman nga 5.3% sa 2026. Samtang ubang bangko miingon nga ang pagsaka sa inflation gimaniyo sa presyo sa pagkaon apan nadumala ra. Busa aduna gyapoy luna alang sa dungag nga rate cuts. Bisan pa sa pasidaan nga ang sobra nga pagpaubos sa interest rates mamahin mo makaapekto sa kadilad sa piso ug mosaka ang gasto sa importasyon. Apan sa katibuk-an nagkahiusa ang mga eksperto nga magpabiling kontrolado ang inflation ug suportado ang ekonomiya sa palisiya sa salapi sa umaabot nga mga bulan.